sa atuang conference si Father Darwin A. Etgano at Magpakan. Kasi I will be talking about the empowerment on spiritual combat. Very good topic for us, okay? Si Father Darwin Osaka, member sa clergy of the Diocese of Tagbilaran. Particularly, he is the assistant parish priest of Holy Infant Parish in Valencia, Bohol. Father Darwin, thank you so much for coming. And I welcome you on behalf of the community. Pakpak once again for Father Darwin. Thank you very much. For additional information, siya na kuno'y bahala. Okay? So thank you and good luck to all of us. Hello, waiters. Maing buntag datang tanan. God is good. All the time. Kinaraan na ninyong tubag. Doon na kunoy binatanon ni Ana. Kuming ko, God is good, inyong tubag, grabe. Umingon ko, all the time, inyong tubag, simpre. Pali ko, nabay, kini, una ta din eh, ay sa magpalingog diha. Kinsay kining di katugon ron. God is good! All the time! Nagya-iya man. Gikapoy sa biyahe. Balik ka naman eh, kanang with feelings yun. Kay ang mga dili katoliko, magdaig sa Ginoo with feelings. Kamantay mo mag-praising sila, madisturbo ang mga silingan. Hallelujah, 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 Lord. Hallelujah, hallelujah. Ana, ang mga Katoliko, nangaluyah, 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 Lord. Nangaluyah, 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 Lord. Nangaluyah, nangaluyah, Lord. With feelings, yun. Asa ka na ba eh? Ayaw dyan, pugni. May mga ko, God is good. Inyong tubag, grabe! Asa ka naman eh? God is good! All the time! Atong papakan ang Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Amen! Before ta magsugod, atong basahon ang pulong sa kinabuhi. Ang Ebanghelyo, karong adlawa. Palugbanindog ta? Before na ito basahon, ato sang buksan ni sa pag-ampo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. In the name of Jesus, I forbid any demonic interaction and communication. And I seal this whole area with the precious blood of our Lord Jesus Christ. Dear Mama Mary, I humbly ask to protect me and all those people in our lives whom we cherish from all the retaliation of the evil spirits. As we do this ministry, cover us all with your mantle of love and protection. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Ang Ginoo man naa ninyo, ang pagbasa gikan sa Santos kay Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya, miadto kang Hesus ang iyang inahan og mga igsuong lalaki apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghang mga tao. Humay mingon kang Hesus, atoa nagtindog sa gawas ang imong inahan
o mga igsuon, o both sila makikita kanimo. Mingon si Jesus kanilang tanan, ang akong inahan o mga igsuon, maukad tong mamati sa pulong sa Diyos o magtuman ni ini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Malugman lingkod. Maing buntag na tong tanan. Atong pakpakan ang ato Ginoo. O gusam, ang atong modelo karon si Bishop Teofilo Kamumot. Ato siyang gaan sa masipang pakpak. Samtang nagtoko din eh, katong katugon, katugra mo. Pukawon mo na mo inig kahuman. Mga igsuon, ang ay natumasairan, kining nindot kayong pagtulunan sa simbahan. Niyang pagtulunan sa simbahan kabahin ni nga ministry, dugay na ni nga wa jud mafokuse sa simbahan. Kining ministry of deliverance and exorcism. Tinood, dili. Si Kristo nang hingiling yawa, wala. Ug mauna usa sa mga sugo sa Ginoo kanato. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, isangyaw ninyo ang maayong balita. Wala una. Ikaduha, ayuhan ninyo ang mga masakiton. Nasa Biblia wa. Ang ikatulo, hinginli ninyong mga yawa. Nadyo yawa? Kita na ba mugyawa? Hoy! Kita na ba mugyawa? Mutuo ba mugyawa? Yan, nakakita mo? Yan, tanaw mo siyong tapad. Wala dyan may klaro, oy. Dito na yawa, oy. Kita mugyawa, eh, tanaw sa tapad. Mga kaigsunan, nining adlawa karon, labaw pa mas nakadaog o gluto. Inay mong tapad, sister, labaw pa ka sa nakadaog o gluto karon. Yan naman, si San Pablo mingon sa unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15 at 16. Masa itong teksto ha? O no, Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15 at 16. Walagi mo mang lista. Labog swertres, paspas kayo mo. Masa gisulti ni San Pablo, walay makalimod, kunun sa kadako, ang tinago sa atong tinuhuan. Masa ko no? Walay makalimod, kunun sa kadako, ang tinago sa atong tinuhuan. Na sobra agtago, hasta tawa kay bawo. Hoy. Na sobra agtago, hasta tawa mahibawo. O karong adlawa ang mga tinago nga kamatuoran sa Dios. O pagtulunan sa simbahan inyong masairan karong buntaga. Excited na mo? Hoy. Excited ba mo? God is good. Usa nang uban na rumble man. Balik ka na ba eh? God is good! All the time! Atong papakan ang Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari. O Ginoo sa mga Ginoo. Mga kaigsunan, sa 1 Pedro 5:8, ningon si San Pedro, ang una na tong Santo Papa. Kisa si San Pedro? Ang una na tong Santo Papa. Na naman ito ilang tinuan. Father, naaman lang isang tupapa nga babae. Si Papa Juana. Tinuod na, Father. Apo, gikumidyahan, kung tinuod na nga dunay isang tupapa nga babae, dili na natawagog Santo Papa. Santo Mama na na. Pagbasa na ito sa history kay Legion man. Masama na Legion? Tumutumo nga istorya. Fiction. Just a product of human imagination. Why tinuod niya sa tupapa nga babae? No. Kung siya tawagan ng babae nga sa tupapa?
Santo Mama. Di na na Santo Papa. So ang una na itong Santo Papa, nagpahinumdom ka na ito. Ningon na itong Santo Papa sa 1 Pedro 5:8, pagbantay o pagtukaw ka mo. Masayang gingon? Manang karang katugon, patuga radyo na. Kay matod pas panultihon sa kinadman, sleep is a temporary death. And death is a permanent sleep. Ano sa to? Ang paghikatulog, may temporaryong kamatayon. O ang kamatayon, may permanenteng paghikatulog. O nang kanang matugron, pasag di na, kaya nag-practice nagkamatay. Pero ako po'y natugron, no? Amen. Unsa gisulti ni San Pedro ang una natong Santo Papa, pag-ampo o pagtukaw ka mo. Kaya ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot sa inyong kiliran, sama sa gutom nga leon, nangita o tukbunan. Masa ko, no? Naraskilid na to ang mga yawa. Mao din ang lingi-lingi mo. Kaganina. Asa mabasa na? Unang Pedro, Kapitulo 5, versikulo 8. Nag-overtime ang mga yawa. Usa kay gayon ni anak, mga kaigsunan, dunay usa ka pasyente, ni duol nato sa ato team, ningon siya, Father, dunay ni daan ako. Guwapo kayo, Father. Nikuyog sa ko, engkanto man ito na eh. Tinuol niya dunay mga engkanto. Nikuyog siya, nisuod sila sa kahoy, pagsuod nila sa kahoy, pagkanindot sa lugar, pagkaanindot sa dapit, sama ni ni kanindot. Dinhi sa shrine ni Bishop Kamumot, pagkaanindot. Unya, dako kayo nga gingharian ang ilang gisudlan. Kaya mga demonyo karon busy kaayo, hangtod karon. Nakita, nagtugtog lang. Naghagok-hagok lang mga kaigsunan. So inaitambo mga kaigsunan, tinuod din nga istorya, pag-abot nila dito, namutaan na jud siya. Kay pagkadako sa lugar, wailing kuranan. Nay, wailing kuranan. Pagkadako sa lugar, way kwarto, way higdaanan. Pagkadako sa lugar, way kananan. Namutaan na siya sa engkanto, uy, kadako sa inyong gingharian, pero wa mailing kuranan. Ningon ang maong mga engkanto kay mga demonyo man eh. Ningon ang mga demonyo, wala na mi wa mi lingkuranan kay wa mi panahon nga mang lingkod. Nang lingkod ra bataron. Ang mga yawa wa ni panahog lingkod-lingkod na eh. Wa na sila itulog ron. Hoy. Og ningon napud siya nganong wa man mo higdaanan. Ningon ang mga engkanto, wa mi higdaanan kay wa mi panahon sa pagkatulog. O nga nung wak mampun mo'y kananan, wak pun mo'y lungaganan, pagkadako sa inyong lugar, dito siya nakulbaan. Kaningon man siya, wak na pun mo'y panahon sa pagkaon o pagpangaon, paglungag o pagpangaon. Nga naman, busy me o pamira o mga kalag. Busy me o pamira o mga kalag. Kay matag-usa nato, dun na may kalag. Ningon po tong pastor, Father, di kumutuwa ng kalag. Kalag ninyo? Anong kalag ba? Na November 1 og to, kalag, kalag. Kay balik-balik man, Father. Sa ato pa di, kalag. Kay kalag, kalag man. Mura na kung nag-truck-truck, Father. Kaya tinuod din ang truck. Truck-truck. Balay-balay, tinuod ang balay. Kanang tao-taos basak, Father. Tinuod ang tao. Muna ka nang inyong November 1 og November 2. Kay balik-balik man, di kumutuo. Kay kalag, kalag man. Ingko, sa ito pa, pastor, kung balik-balik di ka mo to, di ko mo to. Yan, di po ka mo daw, di ko mo dawat. Basta balik-balik. So, basta balik-balik. Yan, pastor, mautan ako ni mo, doon na ba kay kasing-kasing? Ningon ang pastor, oh, Father, doon na. Yan, balik-balik pa na. Wala kay kasing-kasing. Yan, pastor, doon na kay dapi-dapi. Oh, doon na, Father. Diyan, balik-balik mo na. Yan, doon na kay lapa-lapa. Oh, doon na, Father. Yan, balik-balik mo na.
Ya doon na kay tuway-tuway. Sa doon na, Father. Nya, balik-balik man na. Ya doon na kay buko-buko. Pastor, doon ay balik-balik at tinuod saan? O mismo ikaw, ni angko ni anak. Ug usana niya na ang among giselebrate karon All Souls Day. Sayo pong punang pagbinisaya, ah, Pastor. Masa may bisaya day All Souls Day. Ito may All Souls Souls. Kaya kung All Souls Soul pa, kalag-kalag. Di ba? Sayo, naputay mga translations, bisaya nga, wadyo klaro. Muna nga, atakiho na puta. Muna nga mga demonyo diyan karon busy o pagpamira o mga kalag. Wa sila'y lingkuranan, mas binta ba da kayo ng lingkod taron. Wa sila'y higdaanan, o wa sila'y kaon-kaon mga kaisunan, aron pagtintal ka nato, aron paglabni sa usaray ilang tuyo, ang atong kalag. Wala mingon si Kristo, mag-unsa man, nga maangko ni mo ang tanan, Mateo 24:16-24. Mag-unsa man, maimo ang tanang kabtangan sa tibuok kalibutan, tanang gwapa sa tibuok kalibutan, maimo, tanang gwapo sa tibuok kalibutan, maimuha, tanang dungog o gahom, maimuha. Mag-unsa man, nga maimo ang tanan, apan mapildi ang imong kalag. O sa radyo, tuyo sa dibunyo nato, mapildi ang ato kalag. Busy sila karon, pagpamira o mga kalag. Amen. Na karon, unsaon man nato pag-counter ang nag-unosara na tong kaaway. Matod pa ni San Pablo sa Efeso 6:12. Efeso 6:12, dili tao ang atong kaaway, kundili ang mga panuway. Unsa di ay ang atong kaaway? Dili tao. Dili ng imong silingan. Dili na imong kauban karon sa katikista. Usahay Marites. Kanunay mirasol. Sigig sol-sol. Dili din na mo itong mga kaaway. O sara ang atong kaaway. Mao ang yawa. O na mag-away na gani ang mga minister, mga katikista, o mga religious organization, malipay na ang yawa. Balihang away. Unsay mabasa? Kusga. Yawa lagi. O nang kakita kasi mong bana, malagot ka kasi mong bana, aya o aya. Kantahe lang, la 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 la, la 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 la, welcome to the family. Darling, no? Imong kanta-kantahan. Mga anak, niabot na ang inyong amahan. Nagsusapinday, no? Inanin mo, darling, kung sa ganahan ni mo, coffee, milk, salabat. Yung pumubog all of the above. Yan, the more na ka mag-ampo, kay dili man imong bana, imong kontra. Dili man imong silingan ang imong kontra. Dili sad imong kaubang katikista nga libakira. Dili na imong kontra. Kung kana mo imong kontrahon, sayop ka. Munang si Kristo mingon, pasaylua sila amahan. Kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Tungod kay, tinuod kay doon na yawa. Uno Pedro 5:8, naglibot-libot ni Father Darwin, as kilidron. Nang hita o tukbo nun. Doon ay upat kapaagi sa pagharas ang demonyo. Una, kailang gitawag infestation. Masa man yung infestation? Ang inyong santo ninyo musayaw. Shhh. Uy. Hello, uy. Nisayaw mo ni, uy. No? Nisayaw budot. Shhh. Hahay. Ang mga katoliko po, naghikap-hikap dito, naghawak-hawak.
mga imahin sa mga santos nga nanubo ang uban ng hilak. Uy. Unya mang limbaw te tutubalahibo. They are infested of jacks. Lahi naman mong tinanawan ako. Father, dito raba may gikan. Satan is master of deception. Unsa si Satanas? 95% iyang ihatag kaninyo ang tinuod. 95% tinuod! Only 5% bakak. Poison. Unsa to? 95% tinuod. Only 5% is poison. Parang litan, daghang ilaga din eh. Magsuri-suroy. Mingon si Sister Mother Lo, saon man nato daghan mo kay ilaga? Mingon po si Sister Imper, ah, sayo na na, palita o gracumin. Yung saon man nato? 95% pagkaon. Tinuod nga pagkaon. Pero 5% anak, mother, rakumin. So mga ilaga, nagfiesta pagkalamian aning pagkauna. Tinuod yun yung pagkaon. Pero 5% ni adto, poison. Human sa pagkaon sa mga ilaga nga nagfiesta, nagpitok-pitok ng mata. Nangalipong na. Og na nga matay. Og mao ka na ang himuon sa demonyo kanato, 95% tinuod! 5% poison because he is master of deception. Nganong ma-infested ang atong balay? Infested ang balay mo nang dunay mga una na mas naisipin de dire no? Taga Guadalupe og sinanay Ruth. Oh, mga babae sa Guadalupe. Nganong ma-infested ang atong balay? Natiawan ba mo na infestation? Unsa man ang infested nga balay, Father? Manglihok ang mga object. Ang balay. Why naglihok? Uy. Nainanawag na ko, gikan sa Cebu, Father, unsao naman yung among balay? Manglihok man ang mga lingkurana na mo? Ikulbaan na may Father, kay karaan po niya among balay. Walang Father na nga sakit, sabi. O na nga, ganong mga sakit ang uban? Tungod kay infested ang lugar, dunay tiaw. Kaya ang nauna ninyo nga namuyo dito, sigig pangwilkag albularyo. Nag-iaw-ihaw. Nagpadugo. Dunay bag-o nga motor, gipaduguan. Hoy. Mao nay usas mga doorway nga ma-infested ang atong balay. Ma-infested ang mga butang sa atong balay. Mao nga nanawag nako ingko nga tabangan ta ka, sister. Ningon siya nga, Father, moari kag Cebu? Dili. Tudluan lang ta ka. Unsaon paggamit sa prayer of the church? Ano man matag-usa nato basta inyong balay. Pamina mo. Basta inyong balay, dili inyong silingan. Dili balay sa inyong silingan, pwede mo makahingilin sa mga yawa. Sa may naitabo ninyo, di man ninyo hinginlan, inigligo ninyo, kuha mo tubig. Tabi, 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 tabi. Hoy, tinood dili. Manguros pa sa pansan santo man. Tabi, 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 tabi. Ayaw na. Buhatag, tabi-tabi, sa ngalan sa atong Ginoong Heso Kristo, mga demonyo, panghawa mo. Unsay itong formula? Sa ngalan sa atong Ginoong Heso Kristo. Kanang padung mo maligo ba? Panghawa, mga demonyo. Pero ayon nyo rambula, sa ngalan sa demonyo, pahawa Kristo. Di na po na pwede. Nakulbaan naman ka, no? Kaya nanguhit ni mo, nibira, huy, Ginoo ko. Sa ngaan sa demonyo, pahawa Kristo. Nabali naman noon. Ayaw baliha, kaya di na, sweatless. Ako siyang gitudluan, mga kaigsunan, sa prayer of the church,
Sister, kamu'y mo ari diri kay busy kay ko. Daghan kay kog schedule diri sa parokya. Ako si elak gitudluan ining prayer of the church. Catholic Handbook of Deliverance Prayer. Mao ni i-pray, sister, unya kamo, the whole family should practice the cares. Sa maning cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, musimba, sacraments and sacramentals. Sa nang sacraments, manang Eucharist. Ang sacramentals, manang olive oil, rock salt, mag-bless ko after sa misa na to karon. Salt, cross, medals, manang ipamutang sa inyong balay. Cross, medals, ipamutang sa inyong balay. Kaya sa may ipamutang ninyo sa inyong balay, mga feng shui father, mga kinhason, mga lana gikan sa mga albularyo, mga tambalan, mga miracles, muna'y magka-infested sa atong balay. Nasabtan ninyo, wala? Unang, ningon ko, kanang cares, kinahanglan inyong i-practice. Confession, adoration, acronym ng cares, ha? Sa tanong ng cares, sa meaning cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals. Sacramentals. Isa nga, Father, mana ko, ako sa ginan, sister, human ngayon mga practice ang cares, i-renounce ang pagduol niyo tambalan, naaning ang mong libro, sister. O, ang naitabo, mga kaigsunan, ako sige nan, kini mang kumad to sa inyo ha, ikaw na deliverance sa imong balay. Sa Father, pwede ko? Pwede ka, basta ni-practice ka sa cares. Ano sa to'y atong i-practice? Cares. Sa to'y minig cares? Very good. Kay mag-exam ta karong taod-taod. Dili ka uli ang dili katubag kay wa mamate. Dito sila sa Office of Healing and Exorcism nato dito sa Bohol. Akong i-bless iyang mga sacramentals, tubig, asin, cross, medals. Huwag ang iyang mga medals yang ipamutang sa iyang mga pultahan. Kung i-deliverance si mong balay, sister, ayaw po ninyo ibutang ang cross sa inyong pultahan without blessing. Ano sa to? Without blessing. Kinahanglan ma-bless sa pari. Dili sa mga faith healer. Kay daghan na bang faith healer na nagdahas sa mga religious nga mga devotion, but they are not from God. Nagsuroy-suroy ra ba na sa ato ang tagsa-tagsa kakapilya o mga parokya. Uy. They are not from God. Kasi naitabo mga kaigsunan. Ang naitabo mo ni yung gidiliba, yung ako ginan, uli sa inyo ha, kaya naibaw naman ka kung saan paggamit sa prayer of the church. Yung practice tong cares. Di matabag ako pa'y maadto sa inyong balay. Kaya daghan mga imong kontak na ko, nas Luzon, Visayas, Mindanao. Ya kung mutando ko na tanan, musa mo tadi katubo. Hoy. Wala na ako lang silang tudluan sa prayer sa simbahan kay kamong tanan, mangga gini kanan, pwede mo makadeliverance sa inyong balay. Labi na ang mga amahan. Mga amahan, ani adin ni karon sila ang pinaka powerful sa family circle atong pagpakan ng mga amahan ani adin ni karon nga po inyong amahan pwede ang nanay kaya naman si tatay sige na itabo makaigsunan ko 7 days so sa 7 days pangumpisal mong tanan family all family members pangumpisal mo duol mo sa inyong pare. Ayaw na nako, kaya na nako matabang. No? Imagine ka, tanang mga parokya mo, adto rito mga umpisa. Adto ta sa itong mga pare.
kay naa sa kamot sa mga pari ang sacrament of healing, ang source of liberation na sa kamot sa mga pari, dili sa mga faith healers. Uy, dito na bamigikan, Father, nagpatuto. Holy water. Tinood, dili. Dunay tulog ka sakramento nga gitawag sacrament of healing. Ato nang isgutan nung taon-taon. Sa inaitabo, mga eksunan, ilang gituman ang akong gisulti. Wako mo adto sa ilaha. Iampo ninyo ang pag-ampo sa simbahan in the name of Jesus of Nazareth. So it's tremendous power as God and the most powerful and salvific name. I rebuke matong amahan nag-ampo o ang iyang asawa. Tibuok pamilya. Kung straight 7 days, iampo niya prayer sa simbahan, isablig ang holy and exercise water sa tibok palibot sa inyong balay, ang salt isablig sad, kay maturture ang mga yawa sa mga sacramentals. Napila istorya, mga kaisunan, wala rice 7 days, completely liberated ang ilang balay, hangtod karon, dili na mulihok ang mga objects sud sa ilang balay. Itong pakpakan ang Ginoo. Kinsay nag-deliverance ni adto ang mga tag-iya, ang amahan o ang iyang ilang inahan. Wow! Nalipay mamurong adlaw. So, ang prayer sa simbahan, o ni Kapadre Sikiya ang libro, kini siya, na din niya ang prayer sa mga poses, na po din niya ang prayer sa inyong balay. Prayer of the church. Kinahanglan dili ng imong imura. Kinahanglan should be the prayer of the church mo itong gamiton. Approved by the church. Ngayon, mangita man yung tag-approve sa simbahan, tungkol kay ang simbahan lang ang nakadawat og mga yawi. Sa gisulti sa to Ginoo, ikaw si Pedro, at unang sa to Papa, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia, tukuron ko ang akong simbahan, na bisan ang gagaan sa imperno, dili makapuka ni ini. O, sa sunod, igahatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian, ang imong idili din sa yuta, ang imong itugot din sa yuta, si San Pedro lang, o ang iyang sumusunod niya Santo Papa, ang nakagunit niya ng maong yawi ha. Wa na niya gipaduplikit ng itong kibuloy. Wa na niya gipaduplikit ng ito ni Felix Manalo. Wa Diyos siya mingon nga, Pedro, ipaduplikit na ha? Kanang yawi nga kung yatag ni mo. Nga puri po si Eliseo Soriano. Wala. Wa kadawat bisan gani ang presidente nato din sa Pilipinas, si President Marcos, wa kadawat ng yaway ha. Ang nakadawat na ng mong yaway ha, way lain, ang sumusunod di San Pedro, ang atong mahal nga Santo Papa, ang imong itugot din sa yuta, itugot ko o sab. Di na mabangbang ba? Itong pakpakan na itong Santo Papa. O nang usay itugot sa Santo Papa, si Kristo di mo supak. Kung si Kristo di mo supak, kinsamanta, magsupak-supak. Nga ang Ginoo sa langit ug yuta, wag ani mo supak. Nga wa na to'y sa ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, o Ginoo sa mga Ginoo. Atong pakpakan ng atong mahal nga Santo Papa. Papa Francisco, ika 266 ng kapapa, gikan ni San Pedro. Imagine ta, kita rin nakahupot ana, makadugtong jud ta panahon sa mga apostoles. Nganong approve man sa simbahan nga pag-ampo atong gamiton tungod kay aprobado di ay ngadto sa langit. Nang anong maminaw man ta sa simbahan, di man ta magbubuho gato. Nganong maminaw ta sa simbahan, kinahanglan maminaw ta sa simbahan tungod kay ang simbahan 1 Timoteo 3:15, ang simbahan mao ang haligi og sukaranan sa kamaturan. Unsa ang simbahan? Una nga di ta mo supak sa simbahan kay siya ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Nga dugang pa unsa pa may atake sa demonyo? Ikaduha, ang una, infestation.
Ikaduha, nyataki sa demonyo, kining gitawag demonic obsession. Usa man ang demonic obsession? Kining demonic obsession, daghan kay kag mga grasya, pero dili ka ka-appreciate. Sige ra kag hinuktok, daghan kay kag problema. Lami na magpakamatay. Broken hearted ko, Father. No? Latay na ko sa tulay. Og magpakamatay. Negative mong emotion. Negative ang imong hunahuna. Bisan unsaon. Sa tanang mga blessings sa Ginoo nimo, puro lang negative imong ma-attract. Gitawag nag demonic obsession. Dahil naghikog mga kaigsunan, may gani kay naabtan sa iyang nanay. Usa siya kaanak sa pulis. Mga 15 to 16 years old. Kini pong demonic obsession mulid sad sa total possession. Una, infested ilang balay. Doon ay nagpuyo silang balay. Unya, ang mga nagpuyo silang balay day, mo ni hunghong niya nga maghikog. Unya, sa paghunghong, nawa siya siyang kagalingon. Nakamata lang siya sa diyang gitabang na siya. Wasa kibaw nga naghikot siya sa pisi. Wasa kibaw. Wasa kibaw nga siya mo'y naghikot dito. Nagbitay na ang mong batanon. Pila lang ka minut, pila lang ka segundo, nagbitay siya. Kaya kung na-late lang gamay, nga pila ka segundo, yung nanay patay na ang iyang anak. 15 years old, lalaki. Wanang angamahan, niya to sa office, o sa kapulis, niya siya, Father, tabangi ko, Father. Ang akong anak, hapit yun mamatay, Father, nagbitay na siya. Niya, alas 9 na sa gabi eh. Nagpaabot sila, alas 5 na ako sa hapon. Niya, naabot ko sa akong parokya, kaya dito kong bukid, nagmisa, magpatay. Iko nga, kapoy na kaeko. Pakibaw na kung nagbitay na naghikog, ko, sige ako ng entertainon karon. Akong gina ng bata, musta doy? Nakiplano maghikog? Diyo wala, Father. Unsay na itabo? Tugaan ko, ayaw paghimog storya. Tugaan ko unsay na itabo. Father, wako'y plano maghikog. Pagsud lang nako sa mong kwarto, Father, nawa nako. Tungod kay ang iyang kwarto infested, dunay mga demonyo nagpuyo. Manang gamit kayo ang mga sacramentals sa inyong mandawat karon. Human sa misa, mag-bless ko mga sacramentals. Lipay ba mo? Atong torturon ang mga yawa. Lipay ba mo? Pinaagi sa paagi sa simbahan. Dili paagi sa mga albularyo. Og sa mga meriko. They are not from God. They are priests of demons. Unsa mga albularyo? Unsa mga faith healer? Wa na mo maningog. Ako nang i-prove unyang taod-taod. Okay? Kay daghang tigduol dito. Basi ganig ni hapit mo dito. Or duawunon pa mo. Sunod adlaw. Dugang pa ni ana. Moto, akong interview ang banta. Wa man siya kalibutan nga naghikot siya. Unya akong ging ng amahan. Kay wa man siya kalibutan. Kung tinuod, ugwa mamakak ang imong bata. Nga nagibuhat siya ni ini nga wa siya kahibaw. He is walking possessed. Sa walking possess. Wa siya kibaw nga possess siya. So, Brad, nag-andam ta atong iampo imong anak parang ma-minimize ang influence sa yawa iniguli ninyo sa inyo, ha? Pagpanguros na nako in the name of the Father, nikisi-kisi ng bata. Just imagine, normal kaayo. Kisi-kisi na. Nyadaghan king mga yawa sud sa iyang lawas. Mo nang gitawag, mo to naghikog siya, demonic obsession. Nya pag deliverance nato, duhang oras minag-ampo, wa jud mo gawas ang mga yawa. Ang sign na mo gawas ang yawa during exorcism and deliverance, musuka. Ana. Mutugab. During deliverance, mutugab. Ana.
Masa ito'y sign na mo gawa sa nyawa? Makita? Suka? Tugab? Ubo? Huyab? Tugab. Way labot ng mangutot. Way labot ng mangutot na hina. Nikao nag-anagon. So ang nito po mga kaigsunan, ningon ko sa amahain, duha na ta kauras nag-ampo. Wapadyod mo gawas ang demonyo. Brad, ako sa inan, mag-rosaryo ta. Kitang tanan ganiya din ni karon mag-rosaryo ta. Diba mo, sa pagkanta na mo, among ikanta, ang Hail Holy Queen, Salve Regina. Salve Regina, Mate Misericordiae, Vita Dolcedo, Espes Nostra Salve, Ate Clamamus. Wapamimahuman, nisuka ang bata, o naulian. Ngayon ang bata, pa, ano ni ata din eh? Nabasa lagi ko. Ang holy and exercise water, pati mang initan niya. Nabasa lagi ko, papa. Papa, nindutas akong pamati. Oy, ganina, bugat. Kayo daghan, kayo nidatog na ko, papa. Karon pinagaanan na dyan. Nga, kumusta naman mo, pa? Kumusta naman po mo, ma? Tsaka, kay baho nga, ni ata din his, loon? Loon pa man ko na-assign. Tsaka, naatas lo, nag-unsa man ta din hi, ma? Nag-unsa man ta din hi, pa? No? Nga ka, Lois, kinuo akong itudluan ang amahan, ay deliverance ang imong balay. I-deliverance imong anak, kada adlaw, pinaagi sa prayer sa simbahan. O, ang mong bata karon completely liberated na. Atong pakpakan, ang Ginoo. Muna ang mga possess dito, sa atong mga possess, mga obsess, ipangharas sa demonyo, mag-communicate na lang sa atong office. Ganun man akong empower ang family, head of the family, to do the prayer of the church, to do the prayer of deliverance. Kaya ba mo, nangaayo sila. Atong pakpakan, ang Ginoo. Nalipay ba mo karong buntaga? O nang labaw pa mo na kadaog o luto karon. God is good! Usa-usa to? God is good! All the time! Atong papakan siya. Nga iya tang giubanan, pakigbatok sa tong kaaway nga maong yawa. One time, kining mga karaan nga mga object ba? Dini hatag niya karaan nga katre. Kaya ang tag-iya sa mga katre, wa nakatug. O nang mandamay ko, ako ninyi hatag. Bito, yang gihatag, yang katre, kini siya katug. O niya katung ni Dawat, tiganahan lagi antek, sinindutan yung katre ha, oy, sayang mani. Ako na lang ni, yang gisakay og multicab. Samtang nagsakay sila sa multicab, na disgrasya sila. Naguba ang katre. O ang nagpuyo sa katre kay infested man, nibalhin niya. Gikan sa Lunes, nawa siya sa iyang kagalingon. Lunes, Martes, Merkules, wa siya sa iyang kagalingon. Daw buang. Wala niya ito sila psychologist, psychiatrist, para matabangan ang mao ng pasyente. Dito sila doktor, normal tanan. Isa nga, ito nila itong Father Darwin. Niya ito sa Office of Healing and Exorcism. Lunes, Martes, Merkules, Huwebes sa buntag, magsigig yaw-yaw, ngasyara. Human, madiscuss. Why blood clot ang O? Discuss siya man sila sa multicab. Naguba ang katre. Ang naitabo, mga kaigsunan, pag-abot nila sa office, siya na ang akong giatubang ni singgit og taman. O pagkumuduol. Paleyo! Sako! Daghan may siyang lawas. Marami kami sa kanyang katawan. Mga makapangyarihan kami. Sing ana, si singgit. Sa pang Tagalog ni? Bisaya na, Father. Uy, taga Mangga na sa Bohol. Mangga District, Tagbilaran. Sana na Tagalog naman eh. Yang, ako as exorcist, natay video na, pero gibawalan ko nga ipakita.
Wa mo kagitag mag-upload ta og video, bawal man na. So, ang mga demonyo niingon ako, marami kami sa kanyang katawan. So, nikuha ko cross, napasok siya sa cross. Ang init! At ibutang din, ah, mainit yan! Kunin mo yan, kunin mo yan. Ang sakit. The power of the cross of Christ. At pagpakan ang Ginoo. Tangtangan na ng inyong habak. Hoy. ID na sa demonyo. Unsa nang inyong habak? ID na sa demonyo. Kay dito sa impyerno, mga kaigsunan, istrikto si Lucifer. No ID, no entry. Na duna naman kay ID, kantahan ka ni Lucifer, welcome to the family. Wako magtiaw. Mga katikista, tangtanga na nanakaroon. So, nitabo mga kaigsunan, 5 minutes nga prayer of exorcism sa iya, ha? Sabligan akong tubig, holy and exercise water, salt, singgit siya. Ang init! Lalabas na kami! Maawa ka sa amin! Nakatira kami sa kama! Sinira ninyo ang aming tirahan! Bawin ito ang kama niya, ang katri. Pagbantay mo ng mga antik na hinata. Itong doon naman gani, atong i-prayer of deliverance ang mga antik. Aron ang mga demonyo mang layas. Amen. God is good all the time. Og ang maong batan-on nga gisaniban sa mga demonyo tungod sa yang katre na ulian. Hoy Father Darwin, tigtan-aw ko nimo sa YouTube. Hoy nganong ni ata dinhing Father Darwin? Kinsa itong gida? Sa ikaw. Sa nung gida amang ko. Wase kalibutan. Una nga, ato ta sa ato simbahan, dili nas mga tambalan. Faith healers are priests of demons. Wase la kay baon niya na. Unsa mga faith healer? Wala gi mo kalitok. Unsa mga faith healer? Og mismo kamo dili convincing niya na. Dili mo kumbinsido na ana. Tinoo dili. Kay daghan nila mga Katoliko. Uban katikista. Uban lay minister. Tinoo dili. Unang pagsulti nako the same ni ini nga katikisem o seminar man kay sunan, dihay usa ka faith healer ni duol nako. Ingnan ko, Father, pag hinay-hinay sa imong gisulti. Father, kung nasayod ka lang, Father, dili tinuod ang imong gingon nga we are priests of demons. Ako, Father, faith healer. Father, katikista ko. Shhh, mga katikista. Katikista ko, Father. Kada adlaw ko mo simba bisag way misa mo simba gyapon ko. Nya moingon ka nga iya ko siyawa na nayawa mo simba. Ikaduha, Father, si San Vicente Ferrer ang akong patron. Kita ninyo sa sinultian ni Nanay Elvera, bagitang faith healer sa Dawis. Nagtuo jud siya. In good faith, tinambal siya, kaya nagtuo siya nga ang iyang gahom gikan ni San Vicente Ferrer. Amen? Ningon kong nanay, nay, kung dili ka mo tuo sa simbahan naman sa katekisim, kay katekista man kanay, nana sa CCC 21:16-17, all forms of divination are to be rejected. It is a recourse to Satan or demons. Unsa to na? Ang divination? Recourse to Satan or demons. Unsa man ang divination? Apil na ni Ana ang mga faith healer. Manghimad. Bulang kristal. Unsa pa man? Espiritista. Naghanang kontra na to niyo eh. Unsa pa may lain? Kanang mga mangtatawas. Unsa pa may lain?
mga medium. Susa na mga medium, sudlag Santo Niño. Sudlag mga anghel. Sudlan og mga santos. Ha? O mga mananaot, mga mamabarang mangkukulam, they are divination. Kung sa gisulti, sa simbahan, akong inas nanay, naana sa CCC nai. Katikista mang kanay, nabasa na nimo. Isang samay, CCC father. Namura na ni. Catechism of the Catholic Church! Kung sa CCC? Kuwa na kay CCC nai. So wala father, magsisi ka. Kay wak kay CCC. Pero wak man makonvince na ko si nanay. Ako siyang giingnan, nay! Nagpa-bless man kag olive oil, magulang, holy and exercise oil naman na. Inig-uli nimo sa inyo, hanay, imna ng holy and exercise oil. Pila istorya man kay sunan, ni-uli siya sa ilaha. Yang giinom ang holy and exercise oil, nanginit siya, nagsuka-suka, kay perting inita ang holy and exercise oil. Og nawa siya sa iyang kagalingon. Og iya kong gi-message sa mga demonyo. Kinawa naman siya. Kay sinanay walking possess. Usa ka faith healer. Og sinanay, ang mga demonyo nga na siyang lawas, ni chat na ko. Haitik na mga yawa ron. Ni gamit nag-messenger. Ako ba nini, di ka maog messenger. Mga yawa, haitik kayo. Unsay gisultis mga yawa nako, gikasab-an ko. Hoy Darwin, paminaw. Inan pa ko. Hoy Darwin, ayaw nagbalik sa among parokya Darwin. Gi-torture minimo. Ano na torture sila sa pag-inom ni nanay sa holy and exercise oil. Ug mo na itong i-bless karon before mo mamauli. Atong torturon ang mga yawa. Pinaagi sa mga sacramental sa simbahan. Amen. Dili na mga lana sa inyong tambalan. O inyong mga habak, nandun ay mga linatin nga mga prayer. Na mismo ka mawa kasabot. Tinoo dili. O sa kayayon ni Ana, dun ay linatin sa habak. Pagbasa na, sa mananambal, Father, kuyaw kayo nga akong kuan. Linatin. Boy une, taki une. Ay, kuyawa man nga prayer. Pagtanaw na ko, di ba na linatin? Ang iyang habak day, boy une, taki une. Pagbasa na ko, buy one, take one day. Sidik maguni buy uni taki uni buy one take one buy uni taki uni usay na itabo mga kaigsunan uni niya padayon ta sa storya ni nanay Elvira ningon ang mga demonyo nako ni chat nako ningon ang mga demonyo Darwin naibaw kami nga pinadala ka sa Diyos Darwin lahi ka. Iya kong giingnan. Maldito kang pariaka. Imuming papahawaon nga dugay nami sa ilang kaliwatan. Mao na mga faith healer, di sila mamatay kung dili mapasa. Hoy. Kung doon na may faith healer din eh, surrender sa tubangan sa Ginoo. Kung sa'yo itabo mga kaigsunan, ningon, ang mga demonyo nako, Darwin, hangyo minimo, ayo nagbalik sa mong parokya. Giturture minimo. Darwin, kung mabalik magani ka, patyon namo siya. Pagkabuntag, naulian na si nanay, kay alas 12, ala una man, ni chat nako mga yawa, natug naman ko. Ang kansi kang yawa ka, waka matug. Si Father Darwin, nindot kay tog. Ningon, si nanay, Father, dili baya ako ang at nimo. Sa dili bitaw ikaw nay, kay plural man, gitorture minimo. Ayaw nagbalik sa mong parukya, bugoy ka nga pare, ang ubang pare mga buutan. Kay wa mi papahawa, ah. Unsa ka ng mga pare? Mga buutan. Kinis Darwin? Maldito ka Darwin! Hilabtanon ka nga pare! Wagod tayo hilabtanay! Pasagdirame! Kaya mga pare ko no? Mga buutan.
wa mi papahawaan na. Sa isugo ni Kristo, pahawaan ninyo ang mga yawa. May mga buutan man ning among diwindi diri kay puti man. Hoy, why puti nga diwindi? Puro da demonyo. So nitabo man kay igsuna ningon si nanay, Father, tabangi ko. Nganong nawa ko? Nganong dunay mga mensahe na ko nga mismo ako wa kay bawo. Yun ay tabangan ta ka. Ari dinhi sa Office of Exorcism, kitabangan ka namo. Yadto siya, masturya nimo, niya si nanay walking possessed man. Sama na itong batanon ka naghikog. So, nitabo, magkiksunan, lingkod na ay, niya magsugod na tanay. So, nakulbaan ko, Father. Grabe ang akong kulba. Manay sign. Yan ang kulbaan man kanay. Nahadlo ka sa akong now? So, wala, Father. Wako ka sabot. Sige na ay magsugod na ta. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Nikatawa siya. Wahahaha! Wahahaha! Yan ay tutok siya sa akong mga mata. Darwin, nagkita rata. Isog kayog tinanawan. Yung sayang isulti, Darwin, nagkita radyo da! Onya, ningon ko, sayawa, nice meeting you. Ikuha na ko ang cross ni Kristo, o akong patubang sing naong, niduko siyag di piyong. Dili siya katutok sa cross sa atong Ginoo. Tupakpakan ng Ginoo. Unsay gisulti ni San Pablo sa 6:14. Ningon si San Pablo, wala na ko'y laing ipasigarbo pa gawa sa cross ni Kristo. Unsa to? Wala na ko'y laing ikapasigarbo pa gawas sa cross ni Kristo. Ngayon sa may inyong gipamutang sa inyong balay. Ang uban lagi kinason. Ang uban lagi, doon na po'y cross, pero gikas tambalan. O niya si nanay, pero tinaghan ng mga demonyo, sod siyang lawas, o sa ka-faith healer. Hoy. Katekista, sigig simba, pero manambal. Father, nga nung na-possess man ko, tungod kay ang imong gahom gikan sa imong lula. Sa Father, napasa na niya before siya namatay, ako'y gitugahan, Father. Nagtuo man ko pagpakita nako sa video niya. Sa Father, ningon man ang mga yaw, Darwin, daghan mi sa iyong lawas. Og dugay na mi, wapa ka mapari, Darwin, amo na ang ilang kaliwatan. Ya, tungod sa iyang nakita mga kaigsunan sa Ministry of Exorcism, tungod sa Ministry of Exorcism, na-enlighten si nanay o na-convince si nanay Elvira. Mingon siya, sugod karong adlawa, Father, dili nako manambal. Nihunong siya sa pagka mananambal. O Father, convince nako sa gisulti sa Ginoo. Diha sa iyang simbahan, nga all four divination are to be rejected. Unsa ang divination? All forms. Dili some forms, but all forms of divination are to be rejected. Why? Recourse to Satan or demons. Unsa mga faith healer? Priests of demons. Uy. Klaro dili. Dugangan pa na ako. Aron ma-convince mo before mo muli. Dili na mo muduol sa mga faith healer ang inyong duulon, ang atong mga pari. Kay naa sa kamot sa mga pari ang sacrament of healing and liberation, confession, anointing of the sick, and the body of Christ. Maunay atong i-promote. Dili ang uban nga wa gitudlo sa simbahan. O kining mga faith healer, duol sa mga pari. Naay kapilya, naay devotion. Ngano man iladon tas mga demonyo, 95% tinod, 5% poison. Ug mo nay hinungdan magkamuritseng ang atong kinabuhi. Pasensya na mo mga faith healer, yan ni adin hi karon.
kinahanglan mo surrender ta ug atong i-promote ang paagi ni Kristo. Muna sa Mateo 7:21, mingon ang atong Ginoo, dili tanan, nagtawag ka nako Ginoo, Ginoo, makasud sa Lord. Ganon di man minimo pasudlon, nag-ayo migma sa kiton. Sa imong uy, nag-naampoy Ginoo, Father. Naghingilin migyawa sa imong. Naghimo migmilagro sa imong. O mingon ang Ginoo, pahawa kamong mga daotan. Wala ako kailan ninyo. Makiksunan kung dunay pari maghiling. Pero wa niya gipromote ang sakrament ni Kristo, dili nagikan sa Ginoo ang iyang gahom. Bisan pagpare, bisan pagmadre, bisan pagobispo. Ang atong ipromote, ang sacrament of healing, confession, anointing of the sick, and the body of Christ. Amen. Asa may powerful, kanang tutho o lawas ni Kristo? Tubag! Yang anong muduol man mo dito kay wa tay kalibutan. Amen. Usa sa mga usa toy unang harassment si manyo, infestation, ikaduha obsession, ikatulo oppression. Unsa man ang oppression? Ang oppression gaan kag sakit sa demonyo nga dili makita sa doktor. Usa to? Gaan kag sakit sa demonyo nga dili makita sa doktor. Why findings? Maglibog ang imong doktor. Or doon na kay negosyo nga mahurot og panukli. Sabi niya kung negosyo nga kusog mong takayo pero mahurot magpanukli. Kanang di malasunyo ka ba? Tanang negosyo ni mo nasira. Kaya gitawag mo po, sira-sira, store. O bisan ng sao ni mong pang-apply, di jug ka, maka madawat, miserably ni oppression. O saan ni ana, nga example aning oppression, maning gitawag barang. O sa example sa oppression, barang o kulam. Tinuod niya dunay barang. Tinuod niya dunay kulam. Unsa maning barang manggawa sa mga insekto sa lawas? Tinanawag nako, Father. Ang akong nanay usa nakabuan sa provincial hospital. Why finding sa doktor? Taga Pilar Buhol ko, Father. Bag-o lang minanguli gikan sa provincial hospital. Kay ningon ang doktor, pipila lang ka adlaw ang nabilin sa imong nanay. Na 40 anyos pa si nanay, Father. Dili na siya mutindog, almost 1 month. Dili na siya mutarong og kaon, almost 1 month. Hinungitan na siya, Father. Ningon ko niya, tabangan ta ka. Si Father, muari kag pilar? Dili. I'm not the center of healing. Go to your priest. Receive the sacrament of confession, anointing of the sick, and receive the body of Christ. Asa mamudong? Ayaw ni Father Darwin, adto sa inyong pare. Hoy, asa? Tuktuka ang pare. Bahala na ang pare. Kung fu. Say kung fu. Kung fu kawan mamatid. Bahala na masuko. Pangayua ang tulo ka sakramento kay naa sa kamot sa mga pare ang source of healing and liberation from the oppression from Satan. Nasabtan? Dili sa albularyo, dili sa mga tigtutho o meriko. Nasabtan? Dugangan to nako, humanan ng istorya. Sa usa ka batan-on sa pilar. Sa Father, nidung na ko sa pare. Mag-bless ko ni mog sacramentals. Palit kag tubig, rock salt, olive oil. Olive oil sad, dili ng BB oil. Yanong olive oil may gigamit ni Kristo. Olive oil. So ang nitabo makaisunan, niya palit kag cross o middles. Atong i-bless
magkita ta sa katedral kay Martes. Martes maron. Kay Martes, no day off ko. O niya, so day off man yung father, kuyog lang ta sa pilar. So, I'm not the center of healing. Go to your priest. Nya dong, nag-bless na ko, nabasa sa S1. Kung grabe imong pagtuo dong, kung grabe imong pagtuo, ihatag baya sa Ginoo, pisan unsay imong gipangayo. Yun sa nakong, hinaot po ta, Father. Kay si Mama Ron, hap, delikado na dyan, Father. Saun-saun mo na ako, Father. Kanang cross, bro, ibutang sa imong pultahan, o kanang mga middle sa imong mga kwarto, o kanang salt, isprinkle ni mo sa tibok palibot ni mo. Bro, uli sa inyo, ha? Matong cares, ipractice ang cares. Ya, bro, di man kumato sa inyo, ha? Ikaw ray deliverance sa imong balay. Sa pwede ko, Father, nabunyagan man ka. Sa Father, pwede lagi ko na, Father, imo man ka ng balay. Sa Father, imo man ka ng nanay. Ika'y deliverance sa imong balay, ikaw po'y deliverance sa imong nanay. Lakaw, uli na sa inyo, ha? Niuli sa inyo, ila, ha? Iyang gideliverance yung balay, iyang gideliverance yung nanay, sa adlaw nga Martes, pag uli dyan niya. Sa adlong Merkules, makaiksunan, completely healed ang iyang nanay. Hangtod karon 6 years nilabay, buhi pa ang iyang nanay hangtod karon. Ingon siya nako, Father, I am the living witness how powerful is the hands of the priest and the way of the church, deliverance and the sacramentals. Nalipay ba marong adlaw? Og dugang pa ni ana, mga kaigsunan, amon. Natinga, kaysa adlong Merkules, nang gawas ang dagko nga insekto, ingon anak kadaka. Ilang gisud sa sako, tunga sa sako jud, ang ilang nakolek. Wa sila kaila. Wa kaila yung nanay, wa kaila yung tatay, wa kaila ang iyang mga silingan, unsay ngan sa mga mananap. Walang pagkita namo, kaya mang gisunog, Father, mangutan ako ni mo, unsay ngan atong mananapa. Yung po ko, wag ni kakailang nakakita ka. Ako na no, imong ipangutana. Imong tatong gipicturan. Wala gitawag barang. Kinsa may giduol niya, dili si Father Darwin, ang ilang pare. Igo ra ko nagtudlo niya how to use the prayer of the church. Let us use the prayer of the church. Wala nga libro ha. Catholic Handbook of Deliverance Prayer. Atong pakpakan. Nalipay ba marong adlawa? Usas mga harassment sa demonyo, demonic oppression, barang o kulam. Ang kulam, kining kulam sad, mga sharp objects manggawas sa lawas. Lansang, alambre, mga tamtaks. O doon natin pasyente ni ana. 2 years, nag-suffer siya, dito siya, doktor. Natinga ang doktor, nga nung naghan siya, klase-klaseng gibati sa lawas, nga normal man ang iyang finding sa doktor. Normal tanan. Bonang dito na sila mga albularyo, dako kay sila gasto. Daghan kay siya mga habak, ang ipatangtang tanan. Ngayon nga, you should go to Christ. Receive the source of healing and liberation, confession, anointing of the sick and the body of Christ. O niya, kini mga sacramentals akong i-bless, pag deliverance na mo, makiksunan, nisuka siya glansang. Father, sakit kaya kong tiyan. Pagsuka niya, numero 4 nga lansang. 7 times. Doon na po'y lansang sa kuan. Kining, kina ba itong sa atop? Kaya murag umbrella bitaw? Sa nga na nang lansang? Umbrella na? Umbrella nail? Nails? Mauna siya. Napay, kuan napay. Kining, na umbrella dyan. Yung kung adaghan, nagsuka ni sis. Siya nga naman, Father, magtukod tag hardware. Kay talagsaon ang imong tale. Pero amaong batanon, possessed po siya.
tungod sa pagduol niya daghang albularyo. The more mo muduol og mga albularyo, mataptan mo sa mga demonyo nga naa nila. Doon na sila'y accompanying spirit, abyan. Nagpa-asip nga Divine Mercy, nagpa-asip nga Mama Mary, nagpa-asip nga San Vicente Ferrer. Shhh! Hey, pasaylo ako ninyo. Kay daghan na karon, Satan is master of deception. Lain naman mong tinanawan ako. Bahala. Nalipay mo morong adlaw. God is good. All the time. Ang maong gikula mga kaigsunan karon completely healed na. Itong pagpakan ang Ginoo. Because of the sacrament, because of the prayer of the church. Kung powerful na inyong faith healer, way makalabaw ni ana sa kamot sa atong kaparian. Atong pagpakan ang atong mga kaparian. Asa mo mudol? Asa mo mudol? Very good. Dili ni Father Darwin. Asa mo nga parokya, adto ninyo duula si Kristo. Amen. Dugang pa ni ana, sinanay Elvira, katong faith healer nga katigista, na-converted naman siya, dili ba? Ningon siya sa iyang association sa mga faith healer, kitang tanan, we are priests of demons, dili ta iyas Ginoo nang asuko ang mga faith healer. Pero di ni kuyog niya, ginganlag Ate Gemma, banggitang from faith healer. Ningon siya nga, Father, nga nung mingon man mo, nga iyas yawa kining akong paagi, nga akong patron si Mama Mary man. Father, sige man ko grosaryo, 2,000 Hail Marys gani, akong iampo. Nga Father, iya des yawa ng magrosaryo. Iya des yawa ng mag Hail Mary ta 2,000 Hail Marys. Iko, dili na iyas yawa ng magrosaryo. Dili iyas yawa nga mag Hail Mary ka 2,000 Hail Marys. Ang iyang iyas yawa nanay, ang imong pagpanambal. Kaya ang pagpanambal nga iyas Ginoo nanay, ang sakramento nga naa sa simbahan. Dili gawas sa simbahan. So Father, dili ko convince nimo. Yang ano ni amang ka? Asway lang po ko Father, og deliverance. Pero ako Father, dili jug ko mo react. So sa dihang gi-deliverance na to, sayang lang kay di ko gibawalan ko pakita sa video. Na ako'y daghang video dito. 200, more than 200 videos naa sa atong laptop. Nay uban ng lutaw? Nay uban ng lupad? Satan is real. Masa to? Satan is real. Kaya kung kinadaghanan, more than 2,000 videos niya na. Kaalos kada adlaw to yung mga pasyente na to dito sa Ministry of Healing and Exorcism. Thursday, Friday, Saturday, Sunday, mag-open ang atong office dito. Muna, makalakaw ko, Lunes, Martes, Merkulis. Muna, Martes niya ako ninyo ron. No? Kaya may open dito, basta Lunes, Martes, Merkulis. Hindi ko managad sa mga ipang barang. Huwag sa mga poses. Pero karon Martes mo noon, wala nakikuban ko ninyo karon. So, ang nitabo ni Nanay Gemma, hindi siya mong too. Dito siya, pagsugod na mo, normal na kayo. Pag deliverance na to, in the name of Jesus, nangurog na. Of Nazareth, three tremendous power, ni singit, waaah! Darwin! Inabdaanun ka! Di katago sa prayer of the church. Ang mga yawa nagtago ra. But when we pray the prayer of the church, dili sila katago nining prayer sa atong simbahan. Atong pakpakan ang simbahan. Og pinawildan si Nanay Gemma. Nawa siya sa kagalingon. Kay mismo si Nanay Gemma, nga banggiitan nga faith healer, ang iyang patron, si Mama Mary gihapon, o nang daghang katoliko, magpanon mo adto sa iyang kapilya. Shhh! Uy! Pasensya. We never condemn the faith healer by telling them the truth. We never condemn them
but we redeem them through telling the truth. Because the truth shall set us free. Masa ang kamaturan? Shall set us free. Ang kamaturan muhatag kanato og kagawasan gikan sa 95% nga linla sa demonyo. Nalipay ba marong adlaw? Og si Nanay Gemma, mga kaigsunan, nakakita sa video niya. Akong ipakita. Siya, Father. Nagtuod yung ko, Father. Nga si Mama Mary, naghatag na ko aning gahom sa pagpanamban. Mga po, gipasag yapon niya sa iyang mga katigulangan. O karon si Nanay Gemma, ni Hunong Jod sa pagpanamban. Ano? Nakikupitin siya mo sa Ginoo. Ang atong ipromote, way lain, Sacrament of Confession, Anointing, and Holy Communion. Ibuhi pa kanay? Nanay Kuro, no? No? Oh. Pilay na edad ni Manay? Pilay ka, Ben? 84! Dito, si Nanay, 81 to sa unan, 81 na ka. Oh, di mailhan. 81 na ka, nay? Mura pag-utsinta. Di mainan, no? Kini sa nanay, bonus na ni. Na-assign ko ba diyan? Pila edad ni mga tonay? 70 plus. So, ang average sa tao is 70. Duha. Duha katuwi ko sa badyan. Si nanay, ngunaan ni na? Si Lula? Oh, oh Lula. Ngayon, nalipay ko kay Buhi pa ka. Okay, bonus may. Average sa tao kay si Tinta. O niya, kung usinta, bonus na siya. Na po katuig yung bonus. Tinay. Ah, 14. O si Tekwatro na kanay? Oh. Wa dyan ba tiguang si nanay? Kaya tiguang naman sa una. Pero, uptake pa kayo si nanay. No? Nanay, Gyoko, kagimiwa kong padi Darwin. I miss you too. Si Nanay Kuro, kinumdum ko, si Nanay, Nanay Liti. Sa Badian, sa seminarista pa ko. 2 years ko dito sa Badian, Cebu. Diri mo ko nag-eskwila sa Seminaryo Mayor ni San Carlos. So mo nang si Nanay Jima, ba dayon ta? Na-trap mo ta Nanay Kuro. No? Nasya ko kay na, ah, buhi pa. Ang uban na nga matay na gol, no? Mo ni champion. Tungod kay nangalagad sa Ginoo. Kanang mga nangalagad sa Ginoo, tag-as og edad, makadawat og bonus. Unang ayaw mo paghunong sa mga pagkakatigista. Yan naman, si Nanay Kuro, nakadawat nagbonus. Oh. O sa vitamins ni Manay? Astiyas. Astiyas kadaan. Lawas ni Kristo. At ang pagpakan si Nanay Kuro. Tinuod na. Kining sacrament of healing, powerful ka. Kumpisal, hilog, kalawat, powerful kayo na. Na ko ay pasyente, ano po ay gibarang, bago lang, may aging buwan, nibalik siya, siya, Father, kaila pa ka na ko? So, wala na dyan kung kaila ni mo, sister, pasaylo ako, akong sala, akong sala, akong dakong sala. Ingon siya na kong, Father, ako tong gisakay og ambulansya. Unya, nakalimot na ko. Kaya na ka namang ipang dadon ito, isakay ambulansya. Katungda ko og tiyan, Father. Gi-oxygen. Why, findings ang doktor. Ah, nakainumdum na ko. Gamay na lagi kag tiyan ron. Father, completely healed na ko. Hidako yang tiyan, mga kaigsunan. Pag naog na ko, kaya di naman siya kasaka sa office, ninaog ko, Nay, you need to receive confession. Mangumpisal kastanan ni mo mga sa. So ang atong ipromote is the sacrament. Nay, mag-anwent ko ni mo kay, murag hapit na ka mamatay. No? Naman siya oxygen. Kaya kung COVID. Ting COVID ba, Nay? O niya, nikuha kong holy and exercise oil, akong gi kuan yang tiyan kinadakaan, kaya yang tiyan tinghunas mo hiyos. Kung tingtaob mo, dako. So, gidautan. So, akong gihaplas ang holy and exercise oil,
sayang tiyan, nisinggit siya. Init! Kainit! Init! Ipainom na kong oil, nagsuka-suka. Init, init. After 3 days, completely healed siya. Tumpakpakan ang Ginoo. Ako siyang gingnan, kinahanglan, the more ka masakit, the more ka musimba. Dawato na to ang lawas sa Ginoo. Ang lawas sa Ginoo, libre ra. Ang pagpaghilog, libre. Ang pagpaghumpisa, libre. Ang padung sa langit, ang sacrament of healing, sacrament of liberation, kamo ng confession, anointing, and holy communion, libre. Yung magbisa man taron, libre. Pagsood ninyo diha, doon na ba'y entrance fee? Libre. Inagsimba ninyo, doon na ba'y entrance fee? Ang diskuhan, doon na wala. Ang buwangan, padung sa impyerno, mahal. Padung sa langit, libre. Mingon ba ang pare, inig, kalawat ninyo, mingon ba ang pare sa mga sakristan, sakristan, sakristan? Hello, mic test na lubat. Dito sa Jensa, nag-talk ko rito, giibot ang kining, kasi nga na ang saksakanan, giibot. Pagtanaw na mo, wakjoy tao, dres luyo. Kay daghan mang mga orasyonan dito, nangasuko. So, mga abyan nila, nangasuko. Satan is real. Pero kato, normal na to. Na lubat yun to. Pero natinga ako dito sa Jensan, dito Mindanao ba? Katulog iibot. Nya way nag-iibot. Hey, explain ko na ninyo ba. Narago diha ang saksakanan, giibot. Nya makita jug dunay mag-iibot. Mo to. Satan is real. Nya human sa alas 10 sa tanang mga sacramental sinyo. Andrea, oh. So layo-layo dyan siya. Napos si Monsignor Quintanar nga exorcist. Daghan namang exorcist dari. Nga karong August, anime din he sa Archdiocese of Cebu. Tanang exorcist sa tibuok Pilipinas. Magtapok din he sa Cebu karong August. Umabot nga tuig.
2023. So, paano mga kaiksunan, ganiya din ni karon, ang mga sacramental sa simbahan makatabang natong tanan. Aron minimize ang harassment sa demonyo. Nalipay ba marong adlawa? Sure? God is good? All the time? At ang pagpaka ng Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari. Abi ninyo, may bawa mo anak, mabisi may mga pari. Ganun man mo, duol naman mo sa sakramento. Di ay akong igagaw, padung na putlan, og tiil. Ang iyang kumagko, parte na diyong ituma. Iyang kumagko, naisamad, gaway pagkaayo. Kaya diabetic man siya. Niyadto siya sa doktor, pagadto sa doktor, putlan jud iyang tiil. Niyadto siya sa Office of Healing and Exorcism. Kiingnan siya nga, kiingnan ako nga, Manoy, itom na jud ang imong tiil. Ang mga cells ani nga matay na jud. Pero wa mo po imposible sa Ginoo, Manoy. Panang Manoy, pila na kakatuig way kumpisal. Huwag mga adlawa, Manoy, i-examine imong konsensya, karong gabi, huwag mga adlawa, mangumpisal ka. Nga kaduha, magpahilog ka, Manoy, nga musimba ka, receive the source of healing. Nga itong hangyuon ng doktor, Manoy, nga pwede ba atong obserbahan bisag usalang kabuan? Nga kung di na jud mapwede, ato nang ipaputol. Pila istorya mga kaisunan, nang umpisal si Manoy, si isyag katakigan, kailantan, niya sakit kay tunob, mo nang nag-crutches na siya. Nang umpisal si Manoy, ato pa rin may kagimbuan, umpisal siya, nagpahilip, o nisimba na, ni kalawat na sa lawas ni Kristo. O niya, gideliverance na to, yung sakit, o karon mga kaisunan, 2 weeks after, completely healed. Ay. Wa siya maputlig dayon. Niduol siya sa sacrament of healing. Masa na yung sacrament of healing? Kumpisal. Hello. Receive the body of Christ. Una nga, tiban ini ha, inig galawat ninyo, muhug kag sibot dili, muhug ka sa sibot og dili, lawas jud ni Kristo imong madawat. Di jud mingon ang pare, sa kristan, bantayin ang mga wa muhug og sibot. Ngano man, Father, dili na to na gaan sa lawas ni Kristo. Ngano sa mga itong ihatag, Father, bukog ni Kristo. Bukog kay tihik na, tihik. Mingon man pare na, dili. Bisan pag muhug kag dili sa sibot, ang atong madawat.
Pilipinas. One fourth makuha, tibhunga ninyo. Refill ninyo og olive oil. Ang inyong refill, olive, dili BB oil ha. Onya, dili pod mantika. Olive oil jud. Nganong olive oil? May paagi sa simbahan. May isulti sa simbahan. Amen. Oh. Dai mga olive oil dito sa likod. Ito mga waka dala. Oh, sige. So mo break sa lanta. Nya ako la dugangan o pagpasabot ang mga sacramentals sa wali na ko unya. God is good. All the time. Atong pagpakan ng Ginoo. Magprepare po ta para sa misa na to karon.